Hello po sa lahat. Welcome po ulit sa Mags World Bisaya sa Dubai. Hapon na guys. Ato nang sundoon na tong misis. Tara, let's go. Kunin ko lang yung scooter ko. Ito guys, yung scooter ko. Yan guys, medyo hayag-hayag pagamay, no? Alas 7 na oras dire sa Dubai. Kurting inita guys. Grabe kainit. Ang temperature karong adlaw diri sa Dubai 38 degrees, no? Pero ang imuhang ma-feel sa imuhang lawas kay mura nag 42 tungod sa kainit. Tapos naapa na siya ikuan, naapa na siya humidity 37 uperte gid kay inita hangtod karon, no? Naalang gyapon humidity. So ingon ani dire among ma-feel permi, no? Basta summer na. Nagsugod pa lang na yung mga kabisdak. Mas mo grabe pa yun yung ugma. Grabe kayong init ugma. Karon kung 38 karon ugma 41 siya. 41 degrees niya ang humidity mo saka po. So, grabe yung kayong init ani ugma. Padung tadi to, basig naabot na tong misis. So mao ni akong agian diri, no? Mao ni among agian permi sa ang asawa. Hatod sundo ari mi diri agi shortcut ba. Ay layo man o kadto juga mo agi sa dalan. So ngita tag shortcut. Kay summer man ron, naghanang ng pasingot, likay sa blood ba. Mura siya cloudy ang panganod, no? Tungkol sa kainit. Kita na ang mga building guys. Kapit na kumaambot dito sa metro station. Mauni siya dool na diharan dapita ang metro station. Grabe yung kainit, no? Oh, maaw na ni guys. Doon na tayo makita na to ang railing sa ano, sa metro. So grabe jud kainit guys nga. Ako nag-drive ko scooter, sakay kanira akong pangambiyada, pislit-pislit, pero gipaningot na ko. Grabe, wala pa 3 minutos sugod na kong paningot tungod sa kainit, humid. Abot ang train, no? Basig na sakay ang misis.
ni guys. Usually sa kanang mga Paris diri set up kwaon gina ang mga asawa sa ilang mga bana ay dugay man og sakay pagka og bus may timings ang bus mao na kwaon na lang para madali guli. O mao ni diri guys dapita. Nya kay ako man ang buhay trabaho or ako ang una maulis balay, so expected nga nakaluto na tag para panihapon no para inigabot ni Mrs. balay lechon lang sa migkaon panihapon. So mao na permi rutina mo permi kung kinsa tong naas balay mao nag-uli mao gyud na luto. So nasay train nga niabot. Napoy train wa dito sa naunang akong asawa basig naa diri. Karong mga orasa guys rush hour kayo manang puno-puno yung mga train ani magdinuutay pa. Grabe. O wato na lang nato nga magawas atong misis diha. Dumating na yung hinihantay natin guys sa nanatong misis no. Ay naguba ang naong tungod sa kainit. Hi. How are you? So larga na mi. Guys, dool na mi sa balay. Wala na ako gi-play ganiha kay kurog kayo. Biyahe mi ya, delikado ba. Di kay tas disgrasya. Hapit mi diri sa grocery. Abot na gid guys. Abot na gid mi. Abot na sa balay. Prepare na sa guswan para pinihapon no. Kaya nga nag-message kami yung love gown. We're gonna use it for I'm science. so busy. Alam mo lang. Magano ka na sayang. Mga roommates na mo sa Yeah, bus. you can use white shirt with the, you know the blouse? The coat? The full white color. Okay, you can use the white. Yeah, you can use the white one. Abot na gid ta. With color. Manihapon ta. Si papi mo ron. Malay bagong balita. Ang dali mo pala. Ha? Bumba. Marami na sa akin. Bumba sa Init kay kusina ikaw. Giso. Ito ganahan mo ka. Tinitor. Daliti kami sa sindera. Ano na ikaw pa si Bata. Kasi inaabuso nila tayo mariliyan. yung sabon. Kaya ano, Kinamot ta, kinamot. para sa paglari mo, pwede mo kalabari ng mga sundalo at pasindera. Masaya mo sa'yo kung pinusuruan ko. Naka-video call ka nila, baby. Oo. Okay? Madali lang ka lang. Tinuruan ko niya ako ng bilang kantang revolutionary. Hanggang sa nilang araw, umalis na sila at di na sila nagkalit.
may nagkahawon accept humba. So dali na lang ta guys. Ang mga mutanawan ni nga video nga wa pa naka-subscribe, palihog lang subscribe. Hangtod sa sunod nga atong i-upload nga videos. Daghang salamat.